Pagbasa ikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pari na makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya. Wala siya kalapasan o sala. Hilain siya ikan sa mga tao nga makasasala ug ipayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa Pangulong mga pari kay wala siya kinahanglana sa paghimog mga halad sa tanang adlaw. Una, alang sa iyang kaugalingong mga sala. Ug unya sa mga sala sa katawhan. Ihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug alang sa tanang panahon. Sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilit mga tao na dili hingpit aron mahimong pangulo mga pari apan ang panumpa sa Dios. Naulahin niabot kay sa balaod. Nagpili sa anak nga mahihimong hingpit hangtod sa kahanturan. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay Pangulong Pari nga ingon niining matanga. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios dito sa langit. Nag-alagad siya sa nga Pangulong Pari sa dapit nga labing balaan na mao ang matuod na tuldag nga gitukod sa Ginoo. Dili sa tao. Ang tanang Pangulong Pari itudlo aron paghalad og mga gasa ug mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong Pangulong Pari kinahanglan usab dunay ihalad. Kung ania pa siya sa yuta, dili unta siya mapari. Ay duna na may mga pari na naghalad og mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Ang gibuhat nila ingon nga pari usa lamang kahalad ug landong iadtong atua sa langit. Sama usab niini ang nahitabo kang Moises. Sa dayon na niyang pagpatindog sa tulda. Iingnan siya sa Dios. Himuha gayud ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Apan sumala sa nahitabo, ihatagan si Jesus og parihanong katungdanan nga mas halangdon pa kaayo kaysa ila. Ingon nga ang kasabutan nga iyang gihikay kalit sa Dios ug sa tawo mas maayo. Tungod kay gipasikat man sa mga saad sa labi pang maayong mga butang ang pulong sa Ginoo. Aniya ako Ginoo, mianhi ako aron patuman sa imong kaubot mo. Aniya ako Ginoo, mianhi ako aron patuman sa imong kaubot mo. Ipahibalo ko ang imong kataro diha sa bagang pundok sa katawhan.
O sila nga may kumaon sa imong kaluwasan, muingon ta kanunay himayaon ang Ginoo. Aniya o Ginoo, yan ako ang pagtuman sa imong kabubuot ko. Sakripisyo o halat wala ka mubuot. Apan mga dalunggan ngay nablihan alang sa pagsugot sa imong gihatag kanako. Mga hinurot o sunog o mga halad bayat sa sala wala ka mangita. O muingon ako ani anhi ako. Aniya o Ginoo, yan ako ang pagtuman sa imong kabubuot ko. Sa pasahod isulat alang kanako, ang pagtuman sa imong kabubuot. O Diyos ko, mao ang akong kalipay, o ang imong palaot, aniya sulod sa akong kasing-kasing. Aniya o Ginoo, yan ako ang pagtuman sa imong kabubuot ko. Ang mga pulong mo, O Ginoo, mag-igorong na sa mong pagtuo, o magaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, o kataka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Hallelujah. Tagay ako kinabuhi o Ginoo, o tumanon ko ang imong mga sugo. Hallelujah. Ang Santos ni Evangelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinunan nangadto sa tanaw sa Galilea, o gisunod siya sa usa ka takong panon sa mga tao. Ini mga tawhanan nagagikan sa Galilea, sa Huda, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Edomia, ingon man sa tabok sa Jordan, o sa kasipit nga mga dapit sa siyudad sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus kay nakatungog man sila sa mga butang nga mga gibuhat nga iyang gibuhat. Pilabihan kadaghan ang mga tao, o tungod ini, si Jesus nagtubo sa iyang mga tinunan sa pag-andam sa sakyanan sa sakayan alang kaniya, aron dili siya mapikit sa mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo ug ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagtuol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakit-an si Jesus sa mga taong iyawaan, nang hapa sila sa iyang tubangan o naninggit, ikaw mao ang anak sa Dios. Apan di pahimangnuan pag-ayo ni Jesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kung kinsa siya. May suon Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag ka na itong tanan, pag-usap, o welcome na itong bisita sa itong suon. God ever, si Yakawan.
mayong buntag kalitan ko na may pag ko musuot bitaw kanang si kuan de ko kuan ka tuig kanang Raul say yan ni sa akong bahin murag ni balibad ko kay murag din ako kaya ang kanang matawag na tong mission bitaw kay kini ko pagkalagad sa Ginoo kinahanglan ko disiplina ko galingon yan nakita ko na ko nga murag kuwang pagyugod na tong panahon na niya doon na may gipadapos Ginoo ko nga may mong kapikas na ko amon yan usa na siya sa mga plano ko sa Ginoo nga maminyo ko niya maidag sa pagkari kidapo ko ani kay kini po siya po naguna kuno diri nga nagkuan na siya ko na ga kanang kuan ani nga kini say tawag ani si presidente sa una amo ba siya murag siya nagpalambo pa amo ba siya nagalalay sa pagtuon ninyo mas maayo nagpasalamat sa Ginoo nga niabot sa siya diri murag iya po ng misyon iya ng misyon ang akong ikadugang ang experience nako sa panahon nga naminyo nako ang akong bata usar ka po kay ako pong nakita nga ang pagdisiplina sa anak di sa lalim kay samtang ikaw magdisiplina sa anak kita mo gud ang amahan or ginikana nga maguna tawag na obligasyon bitaw nga matanaw gyud nimo nga mapukusan gyud nga pagka ginikana dili lalim kay bitaham kaning pare kay ang pare og nay magpabadlong parokyano pwede magingnon ako nga bahalaan mo dia balik og lain parokya pero ang pamilya di pwede ang imong anak imo ginang anak imo gina siya nga gayran og kanang musuhi ay pataas kini mo imong pasensya mo na silbi misyon nato pong mga minyo kay kamo diri mga minyo na po mo mga anak mo na ato pong misyon nga ato po ipakita unsaon nato pag-guide sila nga mahimo sang Kristohanon onya inig pagkaminyo na po nila mao na po na ilang itudlo pananglitan sa nakitaan diha sa inyo nga kinaiya nga kanang Kristohanon gyud nga kinaiya kay usahay ko kanang mabot ko sa panahon nga atong una-una atong kasing-kasing nga murag kanang musukwahi ta ba tungod sa paginahanglan sa atong pagkatawhanon nya kay naamay kanang gitawag nila og pagpasaylo amo sa nang mangumpisa ta na ba may confession dire kada buwan awa mo pag way pare nga magpag-confession kada buwan pero na magmisa niyo nga rin adi siya mo kuan confession day apoy dir na ninyo pud hangyon nga iniguman niya bisa nga ingnon ninyo nga kumpisal ko padri murag kanang bugat-bugat na may magan-gaan ning ako ang musugot ra na sila kay mao na misyon pud nila nga maminaw sa unsay mga sayop kay nga tugog sa garang sayop na naman kung tawhanon ra kay ba nya gipasaligan tas Ginoo nga pasayloon gyud ta basta mo pisal ta kay mao na gihatag ng sakramento ngadto mga Katoliko unya diha ko tutup siguro kay taslo na ko madaghan ng istorya tas Umalis siya, pinaya ko, anong kung sa mga